Ford Ranger WA injektor guba. Siapa guba niya pusing? Mekaniko guba man. Pila na kami pusing. Ika 5 na daw ni nga ko ni nag-ayo ni. Puro palpak. Basta karon way gyapon na ayo, ambot lang ni karon. Mandar ni. Electronic na ba oh? Injector? Okay. Oh, kit-kit pag ilaga oh. Na, ano sa naman yun tayan. Ugay nang gano'n standby niya sa kanina ko ni. Ini nih, sa ground mo siguro ni mo. Sa mga wiring niya ni. May problema ni boss. Sakit na pan, kulon kanser. Kulong kanser daw. Oh, Dagkan na mekaniko daw kuno. Mekaniko ni murag kabalo man daw kuno to bro. Kalima na. Op. Gear kuno. Op. Gear kuno. Op. Start! Okay daw, isa katuwig. Tatlo katuwig yan, may kandar. Mekaniko? Makina na yung may gandar. Karon yung gitira ni Chef Junjong. Oo, ako pagid. Andar git. Mandar. One-click pag yun. Wala chicken din. Tao lang may chicken din. Hindi, di eres lang, i-delete o singkon. Dili sa bukid sa Sintoritoy. Sintoritoy. Alas payas na, gwapo kayo.